Doon, sige na. Sige, split. Wow, very good. Maybe good ako. Ikaw din. Split ka na. Na ako na. Split. Sige na. Split ka na doon, bilis. Mag-split ka na. Huwag mo nang hawakan. Huwag mo. Ikaw din, B. Alis ka dyan, ah. Siya din. Split din daw siya. Bilis na. Split ka na. Split. Nye. Sige na.